Sus, kahinay sa PLDD. O, then, nawagtang na sa ang koneksyon og sugod, kaiting bayad na. Seryo? Ay, May ka dia. Pagigda na juga dia pirmi sus. Ako gikapoy na kog sinuro yan kung kay ukay dito. Perti na kong layuag daagtan. Ikaw dira payahay na ka padako sa imong lagay. mareklamo man nga ikaw may namugos og menyo. Giingnan ka sa kong mama nga di sa ta magmenyo kay di pa ko ready. Di ka di mamugos og menyo karon buhi ako mao na diha. Ingon pa jud kog diri di mura jud gold nang imong lagay saryo ay. Pero Barog na kuno din abi. nagapas ka. Sus. Kung hibawaan pa lang. Masuko kag dili o kayon. Kung hibawaan pa lang Ginoo ko. Di na lang Gani jud wala ko. mo hibaw eh. O gani. Pagdali na diya, bango na diya ba kay awa atong kuryente ato ang internet. Parte na tong daghanang bayro nun saryo. Wa pa tay bugas lungagonon karon. Ikuan eh barigan na dito. Wala gani ni mo palit pila na po na ka kilometro akong gilakaw wa jud ni palit nya ikaw di gayda ra ka. Ora sa siguro nang gisuroy. Wa kang ingon baligya. Ay abag man kang dako saryo bango na din na ba. Apo eh kung lawas. Bahala ka di ay mulayas ko Bangon diri na ko ay. eh. Bangon na ko be. Bangon na ako ba? Bangon di ay unsa ka kiang ka? Kapoy, bangon ay. Dali ko direk ka ng paniud to eh. Ngiti ko. Kay ato day ba? Sus ka na bitong. Bana ni day Chris. Tung crush na to sa una to binagiilugan. Ako po'y nakauna ato nga crush na ko siya nang Sad nanunod. Ako ang nakauna. Nagsusunod ra mong duwa mo ang sunod na mong lain magutag section. Panghila mo kasi kisanisa mo nakadaog. Mao lagi. Mas gwapa gid si Chris na to. Ay di po gilumay po na niya day. Gilumay day. Kaklaro ni Wa lagi gilumay. ko na uniform lagi ana lagi. Tapulan ka na saryo day. Tanawag kisanisa na ingon nagbuang da ng mga sako. Sige pamaligya. Pamaligya bitaw no. Para babuhi yan ba nang tapulan. Maabot sa liyo sa una pero tinan niya pagkaputi Pero karon tapulan lagi na basta ko na ako pa na swerte ka. basta magpabangbuang nimo. Oo. Ay, basta magpabangbuang ko nako. Pwede ra gid na. Anong nimo ako ra? Pamila ba? Pwede ra lagi og naog. Nabyudo na si Cesar. Kay lugan din Hala tanan. oy, waton pa nimong mabiyudo sa Ato ano Unsa man taon ka? Chris ato Ima, ano pa mo kape ba ya butangan bitaw ko antara. ayaw po makasa ana. Ganahan ka masigi Ato ka. ang ilugon sa maayong paagi. Mogyot. So, ilugon sa maayong paagi. So, Sa sakyanan ni Berto oy. Sige, Sige, suwi na to na. nagpaibog. Dira ba? Dira ba katungas? Awawa na ko. Kapoy na jud ko nimong tawhana ka karon. Sila mo dawat ani. Love, Kapoy na jud kay ko ani tawhana. kaon ba kaon? Kaon. Lukan nung tira kaon din kayabag. Asa na mo gisuwat ni? Hello Chris. Kumusta man ang taon mo? Okay ra. Kaayo alive ang kiki. kayo mo Bana, Prinda. Kinsa ipinda? Kisan bana? Kinsa man na? Ipinda. Si Saryo oy. Mga day ako may prendal. Langit. Duta ana oy anya. Kana sa amin ipinda karon daw. Pila na day? Kung na Ako na. Ako na. Ipagawas ang dili po. 1K. Kasi gusto ko 1K. Ay, tuki. Ang toke ka. Tricky. ay tinuod din mga day. Wiki imo nga 5K. 6K. Palabon din. Palabon ko na kay 10K. salami o rosaryo. 15K. 15K na kuha. 15K na ha. Ay mo. Wala man ko abot. Oo, na diha. 15K. 19. 3 4 19K ako ha. 19K. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 4 5 6 7 8 9 30 31 32 33 4 ha. Swapang ta. Tara. Sabi ko sa inyo, bibilib kayo sa akin. Asa na rin sa? Pila imong kwarsa? 34. Manulay sa bangko. Oh, tara. Uy, day Bing, salamat kay Bing ha. Kuwaon ta na ko si Saryo Bing ha. Ay, ara kay basik isuod na nimo hanya. Dili lagi kuwaon ginako-danon ako nimo diri. Sige. Watas ako diri ha. Buton di ka ha? Oh, watas ako. Naginaminam na ran ako anak imong bana. Salamat kay Bing ha. Sige. Sige, kadali lang. Lab,
Lab. Lab. Uy, bangon uy kay mga untag Jollibee. Uy, seryo. Jollibee. Mga untag Jollibee. Makaon Bangon ng sa- Jollibee nga buyog man ng Jollibee. Bangon kay na manok daghan dito sa Jollibee. Bangon ba? Dali. Yan sa mga onog Jollibee ba? Nganong manok ang kuan sa Jollibee nya buyog ilang model. Ayun pang tanan kay kagutom na imo ha. Pagdali Ya tong niya anak kay din mga- na kuyugon. Ibili na sila ito silingan. Sa may kuyugon na to anak. Ako sa may bilin na to anak. Ato silingan. Uy, tala na. Oh, bili na silingan na Mao yan. gani, tana gani kay mga untag Jollibee. Nya sa nagdadamang ka anak mga tum tag Jollibee. Bili na. Ako ang dalan ka ng hi day. Oh, naragi na yung si Miss Kinural. Mukuyog sa kaniya karon. Kuyugon na karon nga. Nya bag. Ngadto tag Jollibee. Di ta na kuyugon ay. Dako kinagkaon. Amo gani Yati. mga tug Jollibee. Sika may mga tag Jollibee. Kamu sa mga tug Jollibee. Di koy. Gibayran na tika. Ano dire gibayran na ka? Sige bayran ko. Dire kay gibayran na tika. Giprinda ka na kung kadali niya. Hello, mura man siya na. Putlanan ta og kuryente, putlanan ta og internet, putlanan ta og tubig. Oh, unya. Nakay trabaho. Ikaw ang dapat mo trabaho. Lagi pangitain nagpaagi. Kita na kong paagi. Nakakwarta na ko, makabayad ako sa tubig, internet, o unsa ba na, kuryente. Maurang kuyog niya, kay giprinda ka 34 mil. Lagi uy, di ko. 34 mil Di lagi ang ko. hatag mo. Di lagi ko. Di ko musugot na frinda. Ano man ka oy, dili ako. Dili lagi. Ikaw ba oras? Mangita ako paagi lagi. Ayaw na. Kinahanglan nung panahon na kuan kayo ro panahon na lang dito. Ako paagi. Sige na ba? Sige na kanyo. Ay, mabugat na si Oy, di lagi ko. Di ko.